Lord nga makit-an sa ubang mga tao igsuon nga sa maayo nga kahimtang o dili maayong kahimtang natay kasing-kasing magpasalamat sa Ginoo. Mo nang ni mga tao maingon ito nga musimba ni mga nang simbahana mga apelin nimo sa mga buang again. Kini mga Christian born again kung igsuon matinga sila kay basag dagkog problema magsimba gyapon magpasalamat gyapon sa Ginoo. Manang tagon ta nilang mga buang agin lagi kuno kay bisag nanay problema palipay diro murag nilisuan kuno pero wa sila kasabot sa atong gibati nga bahalag na sakitan ta bahalag nagproblema ta daghan tag utang daghan tag pagsulay sa kinabuhi nagtuo ta nga ang Dios mo tabang nato mo nang nagpasalamat gyapon ta sa Ginoo. Amen. Nagpasalamat ta gyapon sa Ginoo kay naay katuyuan ang tanan nga natabo sa tong kinabuhi. Naguol ko sa pagkadisgrasya sa akong papa. Gahilak kong gasimba sa Ginoo galuhod gud to Miyerkules to gasimba ko sa Bohol. Grabe no kung hinilak sa Ginoo nganong hitabo mo ni Lord akong pag-ampo unta nga si papa mahimong Christian dili unta ingani ang mahitabo sa iya pero paghuman adto nagsugod na siya simba. Narealize na ko ba nga gituyo dito si Ginoo para mausab ang iyang pangunahuna, mausab ang iyang batasan unya mosimba na siya sugod sa Ginoo. Ingana lang igsuon tanan gyud nahitabo sa imong kinabuhi na aginay katuyuan. Ano man ang plano sa Ginoo mausab ang imong batasan unya mga lagad ka sa Ginoo. Amen. Nakaron gusto ni Lord nga magkinabuhi tang mapasalamaton nga number 1 maghinumdum ta sa mga gibuhat sa Dios sa itong kinabuhi. Karon inakuli niyo sa inyong balay kalimti sa inyong mga utang, mga problema, mga mitingunon, ilista ko og suway sa usa ka papel unsay mga maayong butang ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabugikan pag January hangtod karong December 31. Wala pa may 31 pastor. Ay sa karong 28 lang. Kanang isuwat sa imong papel, di gud siya pinugos na lang na nimo imong isuwat. Di ba ma-realize nimo nga grabe dig maayong butang nga gihatag sa Ginoo sa ako Kay imo namang malista tanan. Imo namang makuha no grabe gipautang ri ko ni Nanay Pura, dagan ko gulay ni Ate Bibi, dagan ko bugas ni Ate Dorina, nagkabalik ang among bata ang among buot ni Ate Tata. Ano, tino? Nana mga mayong butang ba nagkabikil mi sa umbana pero nagkauli mi, dagan ko pinaskuwan na. Ilista tanan di ba malipay ka magbasa sa imong mga maayong butang. Nga maingon ang Salmo 103 verse 2, forget not all is ayaw gyud kalimti ang mga butang nga gihatag sa Ginoo sa imo. Kalimtan man nimo ang imong silingan nga naiutang nimo. Kalimtan man nimo ang ang imo ang mga grado, ayaw lang kalimti ang maayong butang nga gihatag sa Ginoo sa imo. Amen. Ikaduha, ipakita ang pagpasalamat sa buhat dili lang sa